Ito guys, sa August of 23, 2022. Maniud to ta guys. Para natay power. Mauna guys, akitong kanya to na sa Senator. Adoy. Wala guys. Guys, maniud to ta guys. Umalis ka na. Umalis ka na, Mika. Umalis ka na sa akin, Mika. Umalis ka na! Alis! Ay, makinig ako. Balik ka, Mika! Ang kulit mo! Umalis ka na sa akin! Ulit po ta guys. Ayoko na kausap! Ikaw pipi. At your service matagal. Mga mata. Kay musugo na pata og trabaho sunod. Dala mo talaga yung gusto ko, hindi ko pwede mag-uusap. Mani nga boys publish. Gago ka, Tay! Gago ka! Bakit ba hindi na lang nakinigin, Mama? Naglago ka na wala kang kwenta!